Okay. Nya mangipos sa ta guys kay gabi naman nya mingaw man. Nya napatay trabaho og mapuhon. Ito ang panerbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mangipos na ta. Ipakita ninyo guys ha. Mao ni ang lingkuranan guys. Hindi pa rin mga guys. Ba ang lingkuranan guys at ang ipuson. Kay para kuan. Okay, katong ganahan mo. Mukaon og balot. Kaano. Please contact sa Echoes Balot dito sa Matalom Biwok na sa tumoy na guys ha. Ito na yung kuan. Tulo. Makulit sila. Guys, kadlaw na guys ha. Kaya na pa tayo opisina sa accounting sa LGU Matalom. Okay. Muna yung pinakamahirap rin guys. Sira basta makatarong pag panerbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.